sultihan ko kamo nga adunay labaw nga kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman ug siyam ka mga matarong nga wala makinahanglan sa paghinulsol. Di ko kalimot magkaigsunan, ang atong topic karon unsa ug asa ang impyerno. In April 19, 2000, usa ka eroplano nga Air Philippines nagbiyahe gikan sa Manila padulong sa Davao. On the way magkaigsunan sa pagland na unta niya sa Davao Airport, nalangarin magkaigsunan, nitabok siya sa Samal, anitabo na bangga siya magkaigsunan sa mga kalubinhan sa Samal. Ang tanan gyud nga mga pasahero nangamatay. Ang crew, ang pilots, ug tanan wa gyud nabuhi magkaigsunan sa mong disgrasya. Luoy kayo. Ako, I was working dito sa Camus as junior pastor. Nagwali ko sa patay magkaigsunan dito sa Anghel Funeral Parlor. Dito ang daghang kayong patay. Mga 60 ka patay magkaigsunan, gibutang lang diya. Gibutang sa lungon, unya kinsay mo abot magkaigsunan, pangitao nila ang ilang mga magpapa nga naapil sa kadisgrasya, tanaw nila kay naa daw mga ilhanan sa tiil, subong kagon magkaigsunan, ablihan, pirting bawa. Nagwali ko magkaigsunan, first time in my life, nga nagwali ko nga pirting bawa gyud. Nagwali ko, kay namin namatay po nga Adventista, nagwali ko magkaigsunan, pirting yung bawa. Pirting naghanang patay magkaigsunan nga, taon-taon ablihan lang. Sa pikas po magkaigsunan, naapoy nagwali. Ugmaw niyang wali. Ingon siya nga, abi ninyo magkaigsunan, daghan na gyud og sakop nato sa atong iglesia. Nga nawala na, nibiya na, nailad sila sa uban nga pagtulunan. Wa sila kibalo magkaigsunan, ang kabaturan nagsulti gyud. Nga kung ang taong mamatay, nga maayo, kaning nga disgrasya karon sa aeroplano, kung naay maayo diya mga balaan, mudritso na sa langit. Magpuyo sila sa langit. Sa panahon nga mamatay sa magkaigsunan, ganoon din sila sa Ginoo ngadto sa langit. O kung ang taong mamatay nga dautan, kaning na sa aeroplano madautan, naamong gidautan diya, mudritso rin sila sa impyerno. Maglangoy-langoy sila sa kalayo. Kaya ang impyerno magkaigsunan na sa ilalom sa yuta ang impyerno. O kung ang ilang sala na tunga-tunga sa maayo o dili maayo magkaigsunan, murag gibalance si Jesus, pagtanaw ng ilang sala, murag tunga-tunga, ibutang sila sa purgatorio. Nga ibutang mas purgatorio? Kay purgahon pa. Kwaon ang bitok sa sala, o sa dadon dito sa langit. Ingon ko, humana ko gwali, istoryahong ginako ng tawhana, magkaigsunan, humana ko gwali, niuli na ang nagwali. Wa na gid mi istorya hangtod karon. Kay ako datong sultian ng imong gisulti bakak. Ang pangutana karon nga gabi magkaigsunan, Bidgord Church og tibok nga kalibutan, mao ni atong sulbaron karon. Unsa og asa ang impyerno? May pangutana daw ko ninyo, be. Kamo dili, be. Asa man ang impyerno? Tubag mo nako. Asa ang impyerno? Unsa? Wala pa impyerno. Mutuo mo kung mamatay tang maayo, diretso tag langit. Mutuo mo dili. Dito mo to. Asa man yung mga patay karon yung mga maayo? Nasa? Lubnganan. Ang mubalik magkaigsunan sa Ginoo, ang iyang balaang ang espiritu. Musa atong tanawon magkaigsunan kini nga pagtuon karon. Nasayod na mo magkaigsunan nga kaning bayhana si Stephanie Neyman. Gipatay siya in June 1999. Luoy kayong babae magkaigsunan. Dili kay ni siya maayo og lawas, medyo dako-dako di siya magkaigsunan, pero gipatay siya og 3 ka tawo. Labi na gyud sa usa gyud ka identified killer nga ginganlan og si Clayton Laket magkaigsunan. Tanawak. Moadto siya sa party na atin og party magkaigsunan. Uy, giambush siya duha ka lalaki magkaigsunan og si Laket. Gigapos siya. Unya magkaigsunan gipusil ang maong babae nga Stephanie Neyman. Pagpusil magkaigsunan, wa pa siya namatay, ilahang gilubong sa usa ka bangag nga buhi pa magkaigsunan. Ug hangtod namatay kaning bayhana. Busa, pipila ka mga tuig ka milabay,
Mao ni ang nagpatay magigsunan si Clayton Lockett niadtong April 29, 2014. Ang state of Oklahoma magigsunan naghatag kaniyang punishment nga death penalty. Naibala na to, kadagag death penalty na ipakurintihan in just few seconds, mamatay ka magigsunan. Ang uban po, pusilon, in just seconds, mamatay. Pero ang execution magigsunan ni ining Clayton Lockett nga maogyoy prime suspect sa patay sa mga babae magigsunan, ang iyahang kamatayon is through lethal injection. Ang iyang kamatayon magigsunan lasted for 43 minutes. Pasulantaya, unsa man ning gi-inject kaniya nga injection atong tanawon magigsunan. Oy, ang una, ang pancuronium bromide. Pagtuslo kaniya magigsunan, unsa nahitabo? Oy, ayang muscle magigsunan na paralyzed and disease neural transition to the lungs. Pag-inject magigsunan, ang tanan niyang bukog nagkurog magigsunan kay gi-paralyze. Gikan sa iyang til, hangtod siyang ulo magigsunan. Tanan niyang mga lawas niya na paralyze magigsunan. Unya, mag-agwanta siya sa kasakit, maghilak siya sa kasakit magigsunan. Ikaduha nga tambal, gibutang og potassium chloride to stop the heart ug magigsunan ang midazolam for sedation. Namatay siya magigsunan gikan pag-inject lasted for 43 minutes. O guman niya namatay sa magigsunan, naghimo o dako kayong debate sa Oklahoma. Igan ang mga tao, dapat kung gipatay ito siya, dapat in human form. Dili na 43 minutes, pagwantahon ka, hindi nagkasakit, kaya hindi mo glawas, o niya maglisog ang ginhawa, giapas ang ginhawa, magigsunan ni ining Clayton Lockett. Magigsunan, mauna ang pagpatay kaniya. But wait, ingon sila, Pastor, tan-aon daw nato, unsa ang pagbalos sa Ginoo sa makasasala. Ganyan magigsunan, dito ko sa hotel, nagtawag sa ko ang treasurer sa Davao Mission, si Sir Raymond Robles, nga naminaw, gabi, naminaw daw siya sa wali magigsunan. Siya, Paul, maminaw na po ko sa wali ko, Tol, maminaw juga, kaya ang akong topic karon very interesting. Unsa og asa impierno, siya, Paul, sa ato pa, manghadlok na po kag mga tao. Hindi ko manghadlok. Magpahinumdum lang ko sa mga tao, Paul. Siya, maayo, Paul. I know that Sir Robles is watching right now. Regards siya sa taga Davao Mission, mga kaigsunan. You know what? Ingon sila, dapat ipatay ito siya, that would not last 43 minutes. Nga nagkagwanta siya, pag-inject yun, nagsakit yung tibok lawas, mga kaigsunan niya, maglisod sa ginawa, hangtod na matay siya in 43 minutes, mga kaigsunan. The question is, Pastor, kung saan man kung sige ni Jesus nang mabalos, what will happen to us? Unsa man ang impierno, Pastor? Atong tun-an, mga kaigsunan, karon. Unsa may tabo sa mga dautan sa impierno, pasulantaya. Ug unsang paagi sa ilang katapusang kahimtang nga muaom sa gugma o gustisya sa Dios. Magigsunan, malipayon kita sa pagtuo ni ini nga kamatuoran karon nga gabi. Nga naman, mao ni ang katapusan nga kasubo ni Hesus. 6,000 years ago magigsunan. Ang atong manluluwas, sige gyud lalaki babae ginbitar gyud niya. Biyak kamo sa pagpakasala o balik kamo kanako aron makabaton kamo og kinabuhing dayon. Tanaw magigsunan ng Ezekiel 33 verse 11. Ingon niya ako buhi, nag-ingon ang Ginoo, wala ako malipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang Biblia po nisulti, kahimutan po sa Dios ang kamatayon sa mga matarong nga mga tao. Apan ang kamatayon sa mga dautan, wala gyud nahimuot ang Ginoo, mga kaigsunan. Gani, nag-invite si Ginisos kanato in the New Testament. Umari kamo kanako, kamong tanan gibugatan sa inyong kinabuhi, bisan pag gibugatan mo sa inyong sala. Umari kamo kanako, kay magabaton kamo pahulay. Magaisunan, and take note, si Ginisos mo nag-ampo, amahan pasayloa sila, kay wala silang mahibalo sa ilang gibuhat. When Jesus prayed this prayer, magaisunan, ingon dito sa usakawit, that Christ died with a broken heart. Giganahan ko na ito'y preacher mag-iisunan from US, gi-emphasize yun niya, na unsa nga ang kasing-kasing ni Ginisus natunga mag-iisunan sa iyang pagpakamatay kanimo kanako. Nga naman, handom yun sa Ginoo nga kitang tanan, iyahang mapasaylo,
Handom gyud sa Ginoo kitang tanan makabaton gyud magkaisunan sa kaluwasan. Ang Ginoo mapailubon ka nato dili buot nga adunay mawala kun dili nyang tanan makadangat sa paghinulsol. Can we say amen? Kitang tanan magkaisunan, wag kayong mapili. Si Pastor Lantaya is a great sinner. Kamu po magkaisunan. Ang gusto niya sa Ginoo, nga mo balik ta kaniya, maghinulsol kita sa atong mga sala magkaisunan, ang atong pagkalinawas magpadayon. Ang pangutana Pastor Lantaya, asa o kanus ang masunog ang impierno? O kanus man magsugod ang impierno, Pastor? Kanus po ni masunog ang impierno? Magkaisunan, mao ni ang akong tubag. Okay? Pinadayag 29 Gis. Mitunga sila sa hilapdon sa yuta. Mao na niya mga dautan ha. Kani nga teksto ako ning gidala gabi. Mao ni ang mga dautan. Pagpadayag magkaigsunan sa bagong Jerusalem, gitapok sa yawa ang tanan nga mga dautan magkaigsunan. Ug mao ni ang sugilanon. Mitunga sila sa hilapdon sa yuta o gilibutan ang kampo sa mga santos ug ang lungsod nga ginigugma. Og ang kalayo mo kunsad gikan sa Dios, gikan sa langit, ug milamoy kanila ang yawa nga naglimbong kanila, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asopre. Magkaisunan, tubago na ko karon. Pasulan taya, kanon sa magsugod ng impierno, wa pa'y impierno ron magkaisunan, bakak to nagwali dito sa Davao, sa airplane crash. Ngayon siya nga ang impierno na daw sa ilalom sa yuta. Magkaisunan, wala yun na. We believe in the Bible. We exist because of the Bible. Wala yun ang turo ng Biblia nga ang impierno magkaisunan na sa ilalom sa yuta. Kano sa magsugod ng impierno magkaisunan? Human sa usa ka libo ka tuig. Ipadayag sa Ginoo ang usa bagong Jerusalem. Gilibutan magkaisunan sa mga dautan. Grabe! Kaya gusto nilang gubaton, apan adunay kalayo nga mulamoy kanila. Mauna na ang impierno. Magkaisunan, kung ikaw una pa nakadungugan ay paminaw karon, mapanalanginan kayson. Ayaw kahadlok, mamatay ko, ato ko si perdili. Nga naman, ang impierno day, human pa sa usa ka libo ka tuig. Libutan nila ang kambos Ginoo, apan ang kalayo nga gikan sa langit, mugig na og gikan sa langit, ug mo'y maglamoy kanila mga kaigsunan. Unsa ba? Ang mga langit ug ang yuta gitagana alang sa kalayo hangtod sa adlaw sa paghukom ug sa kalagdagan nga dili Dios nun nga mga tao. Magaigsunan, kung dili ka Dios nun, kung wa nimo gipili ang Dios magaigsunan, apil ka nga pagalaglagon dinhi magaigsunan. Ang pangutana, Pastor, hangtod kanus ang masunog ang impierno. Hangtod kanus ang masunog ang impierno. Nay usa ka preacher in 18th century, si Jonathan Edwards. Sa laway ang gisulti magaigsunan na, ingon siya, natural men are held in the hand of God over the pit of hell. They have deserved the fiery pit and are already sentenced to it. And God is dreadfully provoked. His anger is as great towards them as to those that actually suffering execution. This is everlasting wrath. Awa, ingon magaigsunan ng preacher in 1800. This is everlasting wrath. It would be dreadful to suffer this furnace and wrath of the Almighty God. One moment, but you must suffer it all eternity. There will be no end to this exquisite, horrible misery. Kung naa pa ning tawhana magkaisunan, ako gini siyang istoryahon. Inon ginako, asa man gibasihan nimo ang imong pagtulunan nga ang atong pag-adto sa impierno wa na gyoy katapusan. Kung ikaw sa impierno magkaisunan, sa ato pa nagunaw na siya nga sa balik ni Ginisos uban sa malinos magkaisunan, naadi ang bagong Jerusalem, naapoy bahin nga ang impierno kanunay magsiga magkaisunan. Ingon siya, walay katapusan, ikaw itorture yun, dito yun sa impierno. Mao ba po na atong pagtuo magkaisunan? Atong tubagunan ni Pastor Lantaya karon kung tinuod ba ni mga kaigsunan. Sa diha nga ang Ginoong Hesus ipadayag gikan sa langit uban sa iyang gamahanang mamlunda kadtong dili motuman sa ebanghelyo. Paminaw mo no. Kadtong dili motuman sa ebanghelyo.
Unsa may ebanghelyo day? What is the good news? The good news is Jesus died for you and for me. Mao na gospel magaigsunan. Sa mga tao di mo to ni Jesus nga nagpakamatay kanila, naigugma kanila, magaigsunan. Ingon ang Biblia, apil sila nga pagasilutan. Pagasilutan sa walay katapusan. Tanawa ha? Tanawang term ha, pamina mo. Pagalutuson, pagasilutan sa walay katapusan nga kalaglagan, gikan sa tubangan sa Ginoo o gikan sa himaya sa iyahang gahom. Pastor, kanang mingon ng Biblia nga walay katapusan. Sa ato pa tinuod din ang magsigagi pormente. Nga naa ng bagong Jerusalem, sa pikas nga bahin pod, sige pog siga, kay wala may katapusan. Is that also what you understand, pagaysunan? Atong tubago na. Revelation 20 verse 9, fire came down from God out of heaven and devoured them. Atong tubagon to magaysunan. Sa walay katapusan diha sa kasulatan. Let's refer to the Bible ha. Kay maning manglakaw ta karon nga masulbad ta. Ingon ni Biblia nga lutuson sila sa walay katapusan. Sa ato pa walay pagundang. Is that what we understand? Magkaisunan, tanaw na itong Biblia. Ako sa example sa Biblia ni ini mga words ug unsay gipasabot niya na. Sa walay katapusan diha sa kasulatan. Ang Matthew 25:41, tanaw magkaisunan na. Diin si Jesus naghisgot bahin sa walay katapusang kalayo. Pamina mo ha? Ang Matthew 25:41 ingon na, walay katapusan nga kalayo nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Pastor, unsa may gipasabutan ng walay katapusan nga kalayo, Pastor? Walay katapusan sa ato ba, Pastor? Pagbalik sa Ginoo, naagyapoy kalayo nga sigig-siga hangtod karon, magaysunan ang Dios moingon usab niadto nga naa sa wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayo nga walay katapusan. These are words here, the same. Na mga teksto nga sulti, kalayo nga walay katapusan. Ang Matthew 25:41 magaysunan, kalayo nga walay katapusan nga giandam alang sa yawa o sa iyahang mga anghel. Magaysunan, paminaw mo na ko, this is the answer. Girepresentaran sa Juda City ang Gomora, ang Sodom o Gomora. Nakibalo mo magaysunan, ang Sodom o Gomora, gisunog wala. Gisunog. Unsa may term sa Bible magaysunan sa pagsunog sa Sodom o Gomora? Atong tanawon. Ha? Nga naman magaysunan? Ingon panig-ingnan nga nag-antos sa panimalos sa kalayo nga walay katapusan. Atong basahon ang Jude 1 verse 7 magaysunan. Just as Sodom and Gomorrah and the surrounding cities, which likewise indulged in sexual immorality and pursued a natural desire, served as the example by the ongoing punishment of eternal fire. Ang Sodom ug Gomorrah magkaigsunan, naka-experience daw og eternal fire. Ang akong pangutana karon, ang Sodom ug Gomorrah nagsiga pa ba o wala na? Tubaga ko ninyo, nakadungog ba mo diha sa Middle East nga ang Sodom ug Gomorrah nagsiga pa hangtod karon? Iyon ang Biblia, eternal fire. Pareha naman sa Matthew 25:41. Kalayo nga way pagka undang. Magkaigsunan. Sa ato pa, unsa gipasabot dahil pasulantaya, uy, maundang gidiay. Unsa pag magkaigsunan? Malachi 4 verse 3, then you will trample on the wicked. Then they will be ashes under the soles of your feet. Maunsa ang mga daotan magkaigsunan? Mahimong abo. Kung mahimong abo, nagsiga pa ba? Wala nang siga. Yan naman, ang iyang remains nahimo namang abo. Magkaigsunan, mao di ay ni pagsultik eternal fire magkaigsunan, aduna gyoy katapusan ang tanan. Pastor, nganong gikinahanglan man gyud nga aduna impierno ang tanan tungod ni sa sala magkaigsunan. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang usa ka hingpit nga kalibutan. Apan ang sala misulod ug nagdala og katalagman, pagkadumot ug kamatayon. Iyang giatimanon
ang pagaguba o polusyon sa sala magigsunan sa makausa-alang sa tanan nga nabuhat og bag-ong yuta nga puli ini. Ngano na mag-impierno? Magigsunan parang malaglag ang tanan og mahimog yung upos magigsunan ang tanan. Ang sala nakadaot sa atong relasyon uban kaniya ug sa usag-usa. Ang katawhan padayon nga gihampak sa pag-abuso sa bata, terorismo, linibupang kanser sa kalag. Ang Dios kinahanglan sa moabot maglaglag sa sala tungod kay ang sala naglaglag sa mga tao. Magigsunan nga nung na impierno, gusto sa Ginoo limpyuhan ang kalibutan magigsunan by fire. Sa diha nga ako mitawag, ini Ginoo, kamo wala mo tubag. Paminaw magigsunan, God is calling you right now. Ini Ginoo, nitawag ko ninyo, wa mo nitubag. Sa diha nga ako misulti, kamo pud wala na kadungog. Apa naghulat, nagbuhat og dautan sa tubangan sa akong mga mata, ug nagpili ni adtong wala ako mahimot. Ang gusto gis Ginoo magigsunan nga pagtawag niya maminaw ta. Pagsulti sa Ginoo ato yung paminawon magigsunan ug likayan nato ang pagpadayon sa pagpakasala. Unsa man ang atong buhaton karon. Magigsunan karon nga nakahibalo na dayta. Unsa ang kahimtang sa taong dautan magigsunan. Unsa man atong buhaton. Kaya ang Dios wala magpadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagsilot sa kalibutan, kundili aron sa kalibutan pinagi kaniya maluwas. Magigsunan, Jesus came to this earth, dili at laglagon ang tao. Apananay siya magigsunan aron ikaw ako makabaton sa kaluwasan. Can we say amen? Magigsunan, salamat sa inyong amen. I'm so happy to hear your amen magigsunan. Maugi handom sa Ginoo nga di kita malaglag. Ingon siya nianis kalibutan sa pagsilok. Mao gini purpose sa Ginoo. He came to earth. Magigsunan, dili sa pagsilok sa kalibutan. Apan gusto siya magigsunan, ang kalibutan pinagi kaniya makabaton ug kaluwasan. Piliu nato si Ginisos magigsunan. Ang Juan 1:9, isugid ba nato ang atong mga sala? Siya kasaligan ug matarong nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Magigsunan, ang mensahe karon dili ni panghadlo kanato. Apan this is just to remind all of us nga adunay impierno that is going to come. Na ay usa ka dapit magigsunan nga dito balusan sa Ginoo ang iyawa, ang iyang mga anghel ug ang mga tao magigsunan nginiapil sa iyang kampo. Apan ang Ginoo magigsunan gusto gyud nga ikaw mudangop kaniya. Isugid nato ang ato mga sala kang Ginisos. Kay siya kasaligan ug matarong nga mopasaylo kanato. Magigsunan, nasayod ba mo nga kamo makasasala? In a daily basis, we sometimes commit sin magigsunan nga nagapalayon nato sa Ginoo. Pero nindot kayong teksto nga Ginoo matarong magigsunan ug andam gyud siya mopasaylo kanato. Sultihan ko kamo nga adunay labaw nga kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman ug siyam ka mga matarong nga wala makinahanglan sa paghinulsol. Magigsunan, sa gisulti nako, kitang tanan napukan, kitang tanan makasasala, magigsunan. Ang gusto sa Ginoo nga mobalik ka niya, ilho nimo nga siya ang Dios nga kansa makapasaylo kanimo ug magapalayo kanimo gikan sa kadautan o gikan pod sa pagalaglag sa impierno. Can we say amen magigsunan? Usa ka babae nga dasig sa pagpangalagad magigsunan. This is a true story. Noon sa man nga nagtunga siya sa non-Adventist school. Pagtunga niya sa public school magigsunan, college siya, third year college siya. Noon sa man nga nakauyab man sa magigsunan o dili Adventista. Unya naamay na hitabo magigsunan nila nabuntisan siya. Pagkabuntis magigsunan na lalaki, gibiyaan po siya sa lalaki. Nagtago-tago siya kay mahadlok siya nga may balan si ginikanan. Ang iyang pregnancy, di siya mapalata magigsunan. Pero hangtod na ibalaan gyud magigsunan nga buntis siya. Gisukmatan siya sa iyang ginikanan. Abi ninyo,
Wa man sige kasabaan, pero naluoy lang ginikanan. Magaysunan, ang maong babae, tungod siyang frustration nga lalaki, wala nagpakasal niya, ang gihimo magaysunan, iyang gipakuha ang bata. Giabort niyang bata, magaysunan, ang bata 4 months. Buhi na magina. No? Gaysunan, gipakuha niya. Pagpakuha, magaysunan, grabe iyang guilt. Ingon sa di na ko kasabot, ani. Sulti mga gipakuha na kong anak. Ganong gipakuha, manimo yung anak. Nak, kasayang sa anak. Abin manubag yung kaskino sa mga usaon na yun eh. Magaysunan, she drifted away from God. Nadiskuryo siya. Ingon siya, ma, di na ko mapasaylo sa Ginoo. Magaysunan, dibati na sa guilt. Naitabo, naging uban siya sa mga higala. Dito siya nagsugod-sugod magaysunan og shot og beer. Iting paita daw ang beer at first. Hantod gadugayan, ilami na daw. Hantod gistuduan siya sa mga higala og smoke magaysunan. Nanigirilyo na po siya. Totally, that lady was gone. Nawala na siya sa pagpangalagad. Gibisitaan sa mga tigulang sa iglesia. Insyain na ko ninyo. Kaya ako gipaabot na akong Ginoo nga mo maabot. Unya, di na gyud ko. Kibalo ko nga akong padulong nga impierno na gyud, di na ko malangit. Gibisitaan sa pastor magaysunan. The same words iyang gisulti pastor. Wa na gyud pustalan ng pastor, di na ko masimba pastor. Gusto ko di pag ko maghikong pastor. Pero gusto jud ko nga mamatay pastor. Pagbalik sa Ginoo, kibalo jud ko di na gyud ko malangit. Malaglag na gyud pastor. Ina pastor, yan lady, the Lord still loves you. Bisag unsa ka makasasala. Sa pastor, wa na gyud. Of no avail magayson. For many months, wa na gyud simba-simba. Naluya na gyud ang kinabuhi magaysunan kay para niya wa na gyud kaluwasan. Sa 13 Sabat magaysunan, pagkasabad pagkadomingo, nangaligo sa dagat. Inyang mama, nak, pwede ba kang mauban sa dagat, nak? Mga ligo ang church, nak. Yan siya, sige ma. Magaysunan, she isolated herself. Nagpalayo din siya magaysunan. Wasan ni uban sa mga tao. Siya rin isa-isa dito sa lapihan sa tubig magaysunan. Ang young pastor ni Dool kaniya. Yan siya nga, Inday, how are you? Siya, pastor, you know, I'm lost. Gikuha magaysunan niya ang balas sa dagat. Giana gid niya. Isa pastor, kibalo ka niya akong gibit-bit. Unsa ni? Ina pastor, they are sons of the sea. Mga balas sa dagat. Isa pastor, sultian ta ka. Yang akong sala pastor, inani na kadaghanon. Di na ko mapasaylo sa Ginoo pastor. Kadi na maiyap akong sala pastor. Nagpaabot na lang jud ko sa pagbalik sa Ginoo pastor. Human sa usa ka libo ka tuig pastor. Usa ko nga pagalaglagon sa Ginoo. Muadto ko sa impierno pastor. Di na jud ko malangit tungod sa akong sala pastor. Nawala na ko sa pangalagad. Pastor, wa na ko ang Ginoo pastor. Wa na gyud. Gihukpan ko sa Ginoo. Mamatay na ko pastor. Dito na ko sa impierno mapuyo. The pastor was directed by the Holy Spirit. The pastor said, yan lady, ibutang ang balas sa dagat. Gibutang niya magaysunan. Ang gimo sa pastor, naghimo siya sand castle. Dako kay nga sand castle magaysunan. Kana bitong bugdo-bugdo bitaw sa kuan. Siya yan lady, look at the sand castle. Gitanaw sa babae magaysunan. And siya observe what will happen to the sand castle. Bush! May go ang sand castle magaysunan. For more than an hour, nga sigigo sa tubig magaysunan, what happened to the sand castle? It was flattened back. Nawala magaysunan. And the pastor said, yan lady, how do you observe the sand castle? And siya, pastor, ganiya, bugdo kay pastor. Niya, sige kaigo sa dagat, pastor. Nawala. Nawala, pastor. Nibalik. O, kanang flat, pastor. And the pastor said, yan lady, the Lord loves you. Bidcourt Church, and you watching in TV, in Hope Radio, YouTube and Facebook, ikaw po, nawala. Inyo na pastor. Yan lady, I believe that your sins are like the sands of the sea. Say, yes, pastor. But look at what happened to the sand castle. He said, pastor, it's gone. Kay sige kaigo sa dagat. And the pastor said, yan lady, I believe that your sins are like the sands of the sea. But I want to tell you that God's forgiveness is vast as the ocean. Kay bulo ko babae, ang imong sala daw bala sa dagat, apon sultian ta ka, ang pagpasaylo sa Dios sa imong sala, mas labaw pa sa tibuok nga kadagatan. Magigsunan, this is a story to ponder upon. Nga ako makasasala,
kitang tanan makasala magigsunan, impierno ang atong padulngan kung dili kita mo balik sa Ginoo. Avail of God's forgiveness. Ang iyang kamatayon gato sa cross magigsunan, naghatag kanimo ug kanako kasiguruhan sa kaluwasan ug malikay kita magigsunan sa pag-adto sa impierno hinuon kitang magpuyo dito sa langit. Ang Dios magapanalangin kanato ng gabi magigsunan. Hangyon mo nako, iduko na ito at maulo alang sa pagapo. Ginoo, nasayod ka Ginoo sa gihandom sa mong kasing-kasing. Giila na mo Ginoo ang mong pagkamakasasala gayod. Nga nagpalayo kami kanimo tungod sa among ginahimo Ginoo. Apan salamat sa imbitasyon karon nga gabi. Gitun-an na mo kung asa o unsa ang impierno. Ginoo, nasabtan na mo ang impierno di ay mahitabo sa human sa usa ka libo ka tuig nga ipaulan nimo ang kalayo ug mauna na ang hell of fire. Ginoo, among handom gyud nga mapuyo kami sa langit ug dili kami ni anang dapit nga sunugon ug mahimong abu sa yota. Ginoo, malipayon kami mudawat sa among mga sala ug ikaw pod Ginoo magapasaylo ka namo. Aron kami takos nga mudawat sa panalangin ug labaw sa tanan sa kaluwasan nga gitanyag ni Hesus. Dungga kini ang pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.